Nadawat gahapon sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang kapin sa 1,000 ka mga toneladang bugas gikan ni US Ambassador Philip Goldberg isip hinabang sa Estados Unidos ngadto sa mga biktima ni Bagyong Yolanda sa Kabisayan. Matod sa statement sa US Embassy sa kauluhan nga ang gidonar nga bugas makapakaon na og 500,000 ka mga tawo sa usa ka buwan. Kahinumdumang gianunsyo ni US Secretary of State John Kerry ni atong Desyembre sa miaging tuig ato sa iyang pagbisita sa syudad sa Tacloban nga mohatag ang US og 5,000 metric tons nga bugas alang sa mga biktima ni Bagyong Yolanda. Laing 3,500 metric tons usab ang gikatakdang moabot sa nasod karong Marso. Butyag ni Gloria Steele, kinsa direktor sa United States Agency for International Development kon USAID, nga nanghinaot sila nga ang donasyon makatabang sa pagpugong sa malnutrisyon sa mga bata. Butyag ni DSWD Director Mercedita Habagat, kinsa naaato sa pag-turnover sa mga sinakong bugas sa Mandawi City kagahapon nga dakong tabang kini og layo pa kinig maabtan. Ang World Food Program o DSWD mao'y magtinabangay sa pagpanghatag sa mga bugas ngadto sa mga na-identify na mga lugar nga mas nagkinahanglan og bugas. Tagaan og 10 ka kilo og bugas ang kada miyembro sa identified nga household.